Usa sa mga nag-unang pangandoy inighuman gid aning nobena nga mga misa, sama aning Misa de Gallo, nga inigabot gyud ika-9 nga adlaw, mahiusa na gyud ta sa atong gidebosyonan nga santo o sa Mahal nga Birhen ba o sa Ginoo. Nya ang usas ti mailhan nga nahiusa na ta kana gyung kalipay. Lingyay mong tupad, ingna malipayon ka karon. Na. Kinsang mga asawaha dinhi nga pagmata ninyo karon, malipayon mong niingon sa inyong bana nga, "Merry Christmas, I love you very much"? Taas sa kamot. Wa gidi ay. Sus, mga matay na lang mo, di gyud mo kakuan. Kinsang banaha dinhi nga pagmata karon nakakiss gyud sa iyang asawa? Taas sa kamot. Sus, giluod na. Ayaw eh, malipay gani, ana mo kiss, mo gakos, ana. Kinsang mga anak dinhi nga pagmata gid ninyo karon, ningon din mo sa inyong mama ug papa, "I love you, ma, I love you, pa"? Taas sa kamot. Ah, otro sa din mga anak ka, say ayo. So mga igsoon, duna gid untay transformation. Kana bang makita na unta sa atong mga buhat, mga pulong ug sa atong naong nga nagpuyo ng Ginoo nato. Karon subo palandongon ang atong mga politicians, labi na gyud tong na-involved niining corruption. Mahuman na lang tingali ning tuig 2025, gubot lang gyapon ilang hunahuna. Nya tungod ana nga stress na sila, nangamatay na. Kay kanang stress, perti man nang mopatay. Ah, pila pa kakabuk mamatay ana nila. Okay ra gyud mamatay basta naas Ginoo. Kana gyud mamatay kang namakak, namatay kang nangurakot, namatay ka nga nagsigig dumot anang imong kaatbang sa politika, pagkaluoya gyud. No? Labaw na gyud kung mopatay ka para lang gyud ka mabuhi, pagkadako ang problema ana. Ngilingay mong tupad. Ing na malipayon ra kang mamatay. Ina ko no, ina okay ra nimo, malipayon ra kag mamatay ka. Mga igsoon, daghang mga butang nga gihatag sa Ginoo nato, makita o dili makita. Para ninyo, unsa may mas labing nindot og makapalipay nato nga gihatag sa Ginoo, ang makita o ang dili makita? Para ninyo ba? Ang makita. Yeah. Lingyay mong tupad. Ing na nalipay ra ka ng imong naong. Pangutan-a ba, nalipay ka na imong naong. Makita man gina. Kita na sa amin. Oh, sus. Daghan kay nagmahay sa iyang ilong. Ay, sa ilong ko lang. Nagmahay na. Punan pas kilay nga nangapapas na. Sus, dapay buhok nga gipang-uban. Ala, dapay naong nga nikunot na. Wa na, gamahay mayo. Mo na, para nako no, sa ako lang ni ba? Mas makalipay gyud nga makakita tas dili makita nga hinatag sa Ginoo. Kana gyud pinaka-importante, kanang dili makita sama anang gugma, pasaylo, kanang pagsabot, pagdawat. Kana ba makita ka na ba? Asti lang nindota lagi. Mao na nakita sa mga santos. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si David nakita niya ang nindot nga gihatag sa Ginoo. Unsa may nindot? Nga nagpuyo na siyag palasyo sa kanindot sa akong gipuy-an. Nya nakita pud niya ang Ginoo katong arkas kasabutan, Ark of the Covenant, nga didto ra sa tulda. Mao tong niingon siya, "Maghimo kog dako sad nga balay para sa Ginoo kay ako nagpuyo na ko maayong pagkapuyo, siya naa lang gyapon tulda." Nindot ba tong iyang plano o bati? Porting nindota, pero gibadlong siya sa Ginoo. Ningon dayong Ginoo, Kinsa man kang magplano para sa akong puy-anan? Nga ako manggani, gipahinumduman din siya sa dili na niya makita the past, no? The past life, di na makita. Inahinumdumi baya nga ako baya nagkuha nimo gikan sa pagkamagbalantay lang sa karnero, nahimo na karong dakong hari. Ako baya nagtabang nimo nga mabuntog nimong imong mga kaaway ug musikat kag maayo. Ako'y nagbuhat anang tanan. So ayaw na lang pagplano-plano para nako, sunda ang akong plano para nimo. Mao na siya. So ang ato diayng unang buhaton, maningkamot ang makasunod tas planos Ginoo. Nya kining planos Ginoo, mga igsoon, dili na makita all the time. Unsa may buhaton nato para makasunod tas planos Ginoo? Maminaw ta niya. Ye. Lingyay mong tupad ingna unsay imong gipaminaw gahapon. Lingi unsa wa mo kadungog nako, ingon ko ba lingi imong tupad. Ina unsay imong gipaminaw gahapon. Ana. Kinahanglan kamao gitang maminaw kay di kita kamaong maminaw, di ta kakita sa dili makita. Kamong mga asawa, paminaw mo gisulti sa inyong bana. Kamo sa mga bana, paminaw sad mo gisulti sa inyong mga asawa. Kamong mga ginikanan, paminaw mo gisulti sa inyong mga anak. Kamo sa mga anak, paminaw sad mo gisulti sa inyong ginikanan. Kamong mga parishioners, paminaw sad mo gisulti sa pari. Unsa may gisulti ron sa inyong parish priest? Ang tanawa, jutay ra kayong nakatubag. Ngano man, di man maminaw. Ang pari sad, maminaw sad ko sa isulti sa mga parishioners. Magpaminaway ta. Dili kay magsige tayong ingon nga, "Paminawa ko, paminawa ko. Listen to me, listen to me." Ayaw ana, ingna, "Speak and your servant is listening." Yeah. Lain na sang lingi si imong tupad. Ang di mo lingi, naminaw siyawa. E, lingi ay imong tupad. Ingna, "Sulti, kay mosunod ra gyud ko nimo." Ingna. Na, "Sulti lang, kay mosunod ra gyud ko nimo." Nya, moingon din ang imong bana, "Padtua sa ko sa akong kabit karon ha." Nya, makabati man dayon kas dili makita. Unsa may dili makita? Nga ang imong bana na in love gyud og bag-ong babae. Nya ang imong bana giluod na gis imong naong. Nya kay love man nimo imong bana, moingon dayon ka, "Bisag sakit para nako, go on and enjoy." Ah, lakaw din na imong bana, moingon din na, "Sana all." O, di ba? Nya unsa may mahitabo? Malipayon siya, ikaw, unsa may mahitabo nimo? Magulanon, magulanon, pero lipayon kas Ginoo. Labaw kaayo ang Ginoo og kapasidad sa paglipay nato kaysa gikan sa atong isig katawo nga makita. Kanang makita ni mga tao, bisag unsa pa ka ka-in love ana, bisag imo pa na siyang dream boy or dream girl, bisag magkilig pa kag maayo ana, gamay ra kay nag-ikahatag nga kalipay nimo, di na kaabot gani og 3 ka buwan, luod na sa dagnaw. Oh, be kinsa dinhing mga magtiayon nga wa pagyud nag-away sukad sa pagkasal ninyo? Taas ang kamot. Oh, awa. Ah, sige. Anhilan tas mga manag-uyab. Kamong manag-uyab, exciting man jud kay na. Kinsa dinhing manag-uyaba nga sukad pag-ingon nimong yes, on na ta, kita na, nga wa gyud mo nagkalalis, wa gyud mo nagkaaway? Taas ang kamot. Ah, wasan mo pataas kay masakpan o niya. Pangutan ako, ing napadir, nagkaaway na mo sa madre. Ing pangutan ako. Pangutan na ba? Oy, wa pa gid mi nagkaaway. Ngano man? For Jesus. Ah, ana siya. Tayo nag-away bitaw sa may panagsa. Panagsa sa gayo. Mo nang ano mag-away man ta? Kay kanang ang makita, dili man na siya perpekto. Daghan man tag makit-an nga depekto. Mo nang sa batasan, sa binuhatan, sa iyang mga panghuna-huna, depektoso man na. Adto paminaw sa Ginoo. Kay nag-ingos Ginoo, "Higugmaa imong kaaway." Kung imo lang nang sundon, naa dayon kay bation na kalipay nga di nimo masabtan, dili gani nimo ma-explain. No words enough to describe. Ah. Ano nga hilo man mo? Bitaw. Og mao na ang kalipay nga gibati ni Jose og ni Maria, bisan pa man og gisalikway sila sa mga tao, wa sila dawata, bisag kaanak ko na kay si Maria, wa gyud sila nangasuko, nganuman nagdaman sila Ginoo. Didto ra gipanganak sa pasungan sa hayupan, wa gyapon magmahay-mahay si Jose ug si Maria, nganuman nagda sila Ginoo. Puno sila sa kalipay. Nganong nagmahay-mahay marong ato mga politicians, gikas presidente, sige sila gaaway, kay nagda sila og yawa. Ug unsa man ang yawa? Ang kahakog sa kwarta, sa dungog, sa gahom, ug sa bisyo. Ang ilang kaadik aning maong mga butang, mao'y naghimo nilang way katagbawan, pamakak to the max, pangilad to the max, pangawat to the max. Wa lang gyapoy kalipay, nangamatay na lang, wa lang gyapoy kalipay. No? Ako bitaw sa una, ako yung plano, minyo mangyod. Minyo. Mao tong 8 anyos pa ko, nakras na ko. Ang ako pag yung nakrasan, kana pag yung practicing teacher, pag grade 1 ako. Dali kay kong naibog kay hot gyud ko ana tingaling buhatan. Nya pagka 15 years old na ko, nakauyab na ko. First na ko uyab. Nya niabot gitog napo kabuk akong uyab. Nya katulo ko gaset og minyo. Ana. Nya wa gito sila madayon, pero ang katong kanatapusan mao toy kuan kaayo kana ganing misteryoso kay ba, kay nindot kay among relationship. Nya malipayon kay mi, nagserve pa gyud mi sa simbahan. Wa jud ko'y nakita nga dili rason nga dili mi mudayon og minyo. Nagplano na mi adto mga plano-plano 1995. Pagka 1994, mga January ba to, February, yun ana, nikalit lang og kabati kog tingog nga di ang magikan sa ilalom sa akong kasing-kasing nga niingon, "Pagpari, pagpari." Sige kog hilak ko eh. Sige kog hilak. Kay gusto kong mapari, pero di ko gustong magpari. Nakasabot mo ana? Gusto lang kong mapari, pero di ko gustong magpari. Bahala na mong musabotan na. Kasabot. Og natayong yun. Pagka 1995, imbes nga mo declare mi nga magminyo, nagbuwag mi. Nisod ko seminaryo. Og after 9 years, na ordain ko pagkapare, June 2004. 40 years old na ko ato. Ana. Sa inyong tanaw, 21 years naman ko ros pagkapari, naabot naman ko diri. Sa inyong tanaw, sakto akong desisyon o sayop? Sayon na lang mo da. Mga 1 year gina kong hilak-hilak ko eh. Sige pamalandong. Pero nigawas gyud nga mas nindot gyud ang dili makita nga mo'y akong sundon nga mao ang Ginoo kaysa makita nga mao ang akong uyab. Ah, kay hangtod karon malipayon gyapon ming duha. Ah. Nah. Kaya kay bawo mo unsay nakasugod og shape sa akong desisyon. Kani mas katawanan ni. Kay didto gasugod kadtong hapit ko patya sa akong suod kay higala. Nga nasuko kay siya nako. Mga almost one hour ko niyang giyawyawan dito sa bukid, galingkod mis lantay, og iyan akong giibot-ibutan siyang pistola kay iyan ang buk-on akong o. Nya ang akong gibatonan ato, ningon ko, "Lord, ako gining tumanon kining ningon kang 'Love your enemies.' Higugmaon jud ni akong tawhana bisag iya pa kong patyon." Gahuwat na lang jud kog iya yung dayunon. Nya paghuman ato niyang siging syagit-syagit, yaw-yaw, pamalikas, yaw-yaw, aksyon-aksyon sukmag nako, aksyon-aksyon og pusil. Ako lang yung gihuwat. Hangtod nga nikalma siya, hangtod nilingkod siya tupad nako, nihilak sad ko, naginaksanay mi. Astang nindota lagi sa akong gibati. Katong ako mga uyab naka gakos-gakos man sa adtos pipila. Nya tusik-tusik sa akong gamay. Pero di katupong sa akong gibati niadtong nigakos ko sa tao nga buot mo patay nako. Og pertigid na kong lipayaw, nakaingon ko, "Lord, unsa kahang klasihas kinabuhi nga kanabang andam ko magpakamatay para sa kaaway anytime kay pagkaninduta di ani?" Ngana, og way lain ako nauna-unaan pagkapari. Muna karon awayon ko, karon pasakitan ko, libak-libakon ko, daoton ko, i-post ko social media, moingon ra ko, na malipay ra man ko ana. Love your enemies. Ano na siya?